Okay guys, welcome back to my channel. Laag Tabay by Edmundix. Karon atong biyahe karon paingon ta sa Amaya Steps Mandaue o saka condominium. Ang atong adlaw karon ay guys March 21, 2023. So, let's go guys. Uyugi ko ninyo sa atong biyahe karon. So ang estimated time of arrival dito mo abot og mga alas 2:30 siguro o alas 2:40 labing dugay. Mga dagan og mga doon sa mga 30 minutes o 35 minutes kung hindi traffic. Dog kayong panahon karon init. Sakto sa adlaw. Tahan na ni karon guys kaya atong gigamit nga memory card na dako na storage. Wala 128 na gig. Ato pero kung gamit ako is only 32 gig mo niya ako. Papikiran na ko ding basig niyang ma-short. Labi na atong gearing. Atong resolution ni gamit is 4K. Kaya 30 anang iyang speed niya. So okay na ni. Kay dako nag-storage so di ta mahutan na og recording. Kay mudagan mag mga 10 hours ang recording aning kuan. 128 gig storage. Kung mogamit ka og kaning 4K resolution. So karon siguro mga weekend guys, maatuning ma-upload ang ato ang video. Itong recording na to. So atangin yan ninyo. Karon atong gigamit atong external microphone kaya ron maklaro ato kay sa external microphone. Labi na kasi nagdaatag motor ang hangin ba, ang wind mo distort yun siya. So di siguro yun ingon nga tanan siguro ng action camera nga nanigam na kanang outdoor bitaw nga mag pareha ani mag motovlog niya magstorya di yun kayo madungog kay tungod sa hangin nga kusog makuan ang microphone ma-distorted siya. So karon atong gigamit kaning iyang external microphone. So na ato pang na-observaran nga nindot mo kuha ang external microphone, ang audio niya okay naman sa tod ang internal audio mic niya, pero kanang dili lang nga magmotor, kanang
indoor lang ka ba? Mag-walking, mag-vlog ka, dili lang ka na magsakay ka og motor o ka nang magbiyahe ka, nga gusto ka yung hangin kay hindi kayo madungog ang imong tungod sa hangin. Mabisan taog datay wind protector kaning foam nga itaod. Kuan lang gyapon pero di gyapon kaayo nindot paminaw ng udyo. Mao na po ni disadvantage aning akaso kay kana dili jud kayo nindot ang audio kumpara sa uban. Siguro amot lang kay wa pa ko kasuway pero matud nila mas nindot siguro gitong branded gyud mga action camera nga mahalon pero kani branded man gyapon pero budget camera siya. Kay kaning Brave 7 nga akaso o dagan naman yung mga estimated naman yung mga 7,500 kapit. Sa ako na bayaran ano yung tanan 7,700 dahil sa memory card na 32 gig o yung external microphone. Kasi karon nata sa pwede ang niya makita ninyo sa rotonda. Kiri lang tani agi wa na mo agi dito sa Pikas. Mas maayo agi andiri sa Smenya Boulevard. Kung paingon ta dito sa Mandawi kay mas hamugawi ang atong biyahe diri kumpara dito sa Magitan sa Capitol. Dere mo kita sa Ramos din lahos ta si Katod na then Imos. Ari ko di pwede makaliko ni Lipton. So lahos di taning gi-ongoing nga construction sa BRT. Sundod lang taan eh. Sugdan na gyud ang trabaho sa BRT. O taod na rin siya nga project nga wa pa gyud matrabaho. So karon at last karon nasugod na gyud.
traffic karon diri guys sa Mandawi. So naa na ta sa dalan. Cross ta sa Isi Cortez Street. Lahos dito sa UN Avenue. So dito dapita ang ato ang kanang Amaya Steps nga condominium. Atong katong Tower 1. So karon naata sa Isi Cortez mo mulapag na diri. So ari tas pikas bahin. So sinatin ninyo ang audio guys nga dili kaayo kanang noisy kay bakit tungod kay nag internal microphone atong gigamit karon. Atong oras karon alas 2:39. Sakto-sakto gyud atong target. Nagis mga quarter to 3. Maayo dito siya. Kanina nanahan guys, maunay sa Amaya Step na ongoing na construction. Walang tower 2. Ano siya ang one bedroom. So, sunod. Ya, okay na ta? Punta na ako sa amenities, gani ba? Swimming pool sa pailain. Swimming pool, jamipat, moro na dyan. Mora ni dili. Playground. Sige, akong picture lang. Kaya pa yung akin man yung mailbox, no? Oo. Asa parking? Kanira parking dili. Moro ni sir. Yeah, swimming pool guys.